Mga kaigsunan ko diya ni Kristo, aniya kita diri karong adlaw alang sa atong pagpadayag, sa atong mga pagpasalamat ngadto sa atong langit nung Amahan. Diin milabay na usab ang ikaduhang bahin sa tuig niining atong kadaugan o kagawasan karon. Nini kayo na ato kining ihalad sa Ginoo ang dako nga pagpasalamat. Nini kayo na usab sulod ning Santos nga misa atong ihalad sa Ginoo diin kita makalahutay pinaagi sa paghiya kaniya aron kita makapadayon sa pag-amuma sa atong mga kaigsuonang katawhan, ilabi na sa atong mga igsuon nga uhaw sa kagawasan ug pagtagad. Busa atong andamon ang atong kaugalingon, palihog manindo kita ug ato kining sugdan pinaagi sa pagsugod sa pag-awit. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ahang grasya ug kalinaw sa Ginoong Hesukristo maanaa kaninyo. Mga pinangga ko ni Kristo niining maong adlaw, gisaulog ta ang kapistahan ni San Juan sa Avila, pare ug doktor sa atong Katoliko nga simbahan. Sa susamang paagi, gisaulog usab nato ang pagpasalamat nga dako kayo sa Ginoo kay miabot na kita sa ikaduha nga hulagway sa pagpasalamat sa maong kadaugan. Liberation Day, diin kita human sa pagtukaw, pagpangandam, nagbadaugon, dili lamang sa politikanon nga mga lara o pagginabuhi, kundili pagpuyo nga malinawon uban sa atong Dios. Busa, una ang Ginoo. Nagatigom kita, ug aron kita mahimong angayan ni ining dako nga kasaulugan, atong hinulsulan ang atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog. Kitang tanan, nagakumpisalan ko sa Diyos ang makagagahom sa tanan. ug kaninyong mga igsoon, kinakalapas ang nakuuyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhay, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na mamuya ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron inyong magyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
kita. Ginoo, patalinghogi ang among mga pag-ampo aron moabot ang imong ebanghelyo sa tanang mga tawo, ug aron kami nga naluwas pinagi sa imong mga pulong, mahimong imong mga anak sa buhat ug sa ngalan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Kinutlog ikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga magpili ako matuod nga kaliwat ni David, aron mahimong hari. Ang maong hari magmando sa tumang kamalamon, o ipatunhay niya ang hustisya o katarong sa tibuok nasod. Kung maghari na siya, malikay na siya kadaot ang katawhan sa Hodya, o magpuyo ng malinaon ang katawhan sa Israel. Paganganlan siya ang Ginoo atong kaluwasan. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga dili na manumpa sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga nagkuha sa katawhan sa Israel gikan sa Egipto. Hinunoa manumpa sila sa akong ngalan, ingon nga buhing Dios nga magkuha sa katawhan sa Israel gikan sa nasod sa amihanan, o gikan sa unang nasod diin ko sila pataagis ang anhe na sila huyo sa ilang kaugalingong nasod ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya sa imong katawhan uban sa sa imong mga nagantos nga anak.
taon, kumusangpit siya, ug ang nagantos kung wala gayoy mutabang kaniya. Aloy siya sa mapabsanon ug sa kabus, ang kinabuhi sa kabus iyang nuwason. Sa Israel, siya lamang ang naghimo sa katingalahang mga buhat, ug daygon sa kahangturan ng iyang mahimayaong ngalan. Mapununta sa iyang himaya ang tibok yuta. Amen, amen. Pagkaroon sa iyang panahon, ug ang kahigpitan sa kalinaw hangtod sa palihog manindog ang tanan. Ang ginumana kaninyo wala sa kalimo. Pagmantala sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sultihan ko kamo, maghilag kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babae hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos, kay nalipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mausap kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo, apan makikita ra ako kaninyo pag-usap, ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot niya tong adlaw, dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo,
ang Amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayon kaniya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maglingkod palihog katong dunay kalingkuran. Ay salamat kay nakalingkod ratanan. Sa makausapa, happy second Liberation Day kanatong tanan. God is good. And all the time, atong pakpakan ng Diyos mga igsoon. Ang title sa atong pamalandong karon, Kabaliktaran. Ang English ana, daw lawom siya gamay, paradox. Nakadungog na mo ng pulong paradox. Usahay no makadungog ta na. Nagpasabot ka na magkasumpaki nga butang or idea apan adunay lawom nga mensahe. Amen? Dihabay mental hospital. Adunay 1,000 ka pasyente. Naglakaw-lakaw sila sa hospital ground. Unya sa kadaghan sa pasyente dito sa gate o sa rakabuok security guard. Motong ang taga-media, mga reporters, nangutana sa gwardya og mingon sila, "Sir, wa ka na balaka sir nga 1,000 ka pasyente imong gibantayan, nya ikaw usara dinhi ug magdasog na sila padung dinhi sa gate manggawas, wa ka mabalaka ana?" Inutubag sa maong gwardya, mingon siya, "Ma'am, sortihan lagi mo na ako sa tinuod. Wa jud ko na balaka. Kay sukad masukad, wala pa'y buang nagkahiusa." Amen? Kung magkahiusa gani kita, kana naatas saktong pangisip. Magsugod na ganitag kabungkag-bungkag na wa natay kalahian sa naas mental hospital. Amen? Na inim tapad bipalihog ina maghiusa kita. Pagkanindot alang taon, Liberation Day, and we are all united to celebrate this big event. Amen. God is good and all the time. Sa Ebanghelyo karon ha, pagkaninduta sa mensahe, matupas na itong Ginoo, maghilak kamo ug mag-uol apan malipay ang kalibutan. Tiaw mo na ha, muna magkasumpaki nga mga idea, pero naay lawom nga mensahe. Lawom nga mensahe. Amen? Og sa ubang bahin pa sa Ebanghelyo, matupas na itong Ginoo, ang buot magluwas sa iyang kaugalingon, mawad-an Hinoo ni ini. Apan, ang mawad-an sa iyang kaugalingon, tungod kanako magkabaton ni ini. Isura no? Kana ba mga magsumpaki nga mga statement mo na'y paradox, magkabaliktaran. Kabaliktaran. Amen? So na mo'y idea unsa ng paradox o mo na itong pamalandungan karon. Now una, madod pa kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem og pantuson ako dito og patsyon nila ako. Diha sa kasinatian naagi ng pag-antos. Amen? Suffering. Pag-antos. Kita nakasinati batag pag-antos sa miaging ng labayng mga eleksyon na ay mga pag-antos tinuod sa bisan pagsugod nag tungtong sa bago na itong mga elected officials perting daghan ng pag-antos. Amen? Daghan kita kasinatian of suffering. Walay gustong maglakaw padulong sa Jerusalem angkod.
Tinuod kay makita mo gunato diha ang mga pag-antos, no? Amen. Ang Mesiyas nga maghari paantuson o patsyon, iyaw mo na, maghalad sa kaugalingon. Di na to ma-imagine ba ang Mesiyas nga tong gilantaw, hala, ilamang ilansang sa krus, mga kabaligtaran. Amen. Pero mao'y tinuod og mao'y katong gidaog-daog, mao'y nagmadaogon. Amen. As humans, we usually choose the easy way out. Kabantay mo, ganahan tag ka ng sayon ba? Di ta ganahan mo antos. Ka generation karon, daghan na kay ganahag dali ra, instant nya sayon ra, disposable. Amen. Adi na nato na i-explain og maayo kay kasabot na mo ana, no? We usually choose the easy way out. The central portion of the gospel man good ana sa suffering, death, and resurrection of Christ. Munang naagi ng pag-antos, kabahin ginas kinabuhi. Amen. Kinahanglan dyan ng pagsakripisyo. Kini bitaw tong Armed Forces of the Philippines. Grupo-grupo man na sila, lahi-lahi man na sila moto. Mingon ang PNP, ingon sila, no pain, no gain. Tubag sa dang Air Force, mingon sa sila, no guts, no glory. Wasad palupig ang Marines, mingon ang Marines, no retreat, no surrender. Tubag sa dang security guard, ingon sila, no ID, no entry. Wasad palupig ang bipat, ingon ang bipat, why kapi, why duty. Impas gaday, kinahangla ginang sakripisyo. Amen. Ay narago mo tapat palihog ko hita ina magsakripisyo ka ina kay naagi ng pagsakripisyo. Amen. You cannot celebrate without the sacrifice. God is good and all the time. Unay-una ha, unay-una magsakripisyo. Ikaduha, kini, madupa ang imong gihuna-huna iya sa tao o dili sa Dios. Bitaw ikaduha nga punto ha, pagtubos, redemption. Naman siya mo tubos. Amen? Akong gingon kaganiha ba? Kung naay gidaog-daog, naa siya mo daog. Amen? We often use human standards but not God's standards. Usahay manggod mo rely lang ta sa atong tawhanong level. Ayo, pangayua ang grasya sa Ginoo. Kay giyahan jud kaniya. Mga igsoon, doon na ginay conflict sa tawhanong plano versus Diyos nung plano. Kita? Bisan sa pamilya, naamagyod na, no? Kana mga conflict of interest. Unta, sundo nato kanunay ang plano sa Diyos. Amen? Bitaw, bisan sa magtiayon, kinsa may minyo ninyo din, patasan kamot, minyo. Kato minyo. Tulumbog rin minyo ni City Hall. Ay, miyaro. Hey, bitaw. Katong dili pa minyo, wa pa na minyo. Isang buog na lang gid ay. Praise the Lord ani. Asa kami pamutang. -10 gano mas langit ani bantay mo. Bitaw no? Kay naa mo ganay panultihon post sa Facebook ay miingon kung kanang gwapo maminyo og dili gwapa ang tawag ana. Siya tawag ana? Ang tawag ana, kung ang gwapo, mamini o dili gwapa, ang tawag ana, nalimot na noon ko. Ang dili gwapo, pero mamini o gwapa, ang tawag ana, diskarte.
Diskarte ha. Ang dili gwapo, naminyo o gwapa, ang tawagan na diskarte. Pero, ang gwapo, maminyo dili gwapa, ang tawagan na lumay. Lumay ba? Gilumay maguna siya. Pero, ang gwapo, maminyo o gwapa, ang tawagan na destiny. Destiny. Destiny ginasalan dua. Pero ang dili gwapo, maminyo og dili sad gwapa, ang tawagan na gaba ana. Kita joke na kinahanglan na ginay sundo na to kanunay. Ayo pamili, sunda kanunay ang plano sa Dios. Amen. Amen. Adi mamoyon na sige. Si Jesus ang Mesiyas sumala sa kabubuton sa Dios. Ato siyang sundon kanunay. Bitaw mga igsoon, ang Mesiyas gani maantigo, magantos, magsakripisyo, magpakamatay alang sa uban o manluluwas. Induta no? Naadyoy muluwas nato ba? Amen? Dahil na ragod mo tapat palihog, kuhita, ina mutubos ka. Moritim ka. Amen? God is good. And all the time, kung sa'yo una, mag-sakripisyo ka. Ikadua, mutubos ka. Nindot ano? Ikatulo, kaniha, ang pamalandungan na to, ang buot nga magluwas sa iyang kaugalingon, mawad-an hinuon. Paradoxical ba? Pero ang mawadan sa iyang kinabuhi, makabaton hinuon ni ini. Paradoxical kaayo. Na ikatulo nga punto mga igsuon, anaa ginang pagtahan. Commitment. Pagtahan. Kung mandigo ni gani kang mutahan, pagkabulahan nimo, andam kang mo serbisyo alang sa uban. Amen? Bitaw? Ang musunod kang Kristo hikalimtan niya iyang kaugalingon, pasano ng cross o musunod kang Kristo. Amen? Bisan nagkalisod-lisod sa panimalay, ako ma-recall ang katuganing sa tong time ganing dito ta St. Michael's Parish, nagmisa tapos nagcaravan, di ba? Kadumduman na. Pero tingdaghanas mga tao ang mikuyog. Way paniudto ang uban. Way pagkaon ang uban. Pero ning kuyog sa karavan. Pakpakan na itong matagos sa mga igsoon. Hinduta no? Hinumduman pa ba na ninyo nga maong kasinatian? Naa ang pagtahan sa matagusa. Amen? We tend to focus, man God, on what we lose. But we forget what we gain. Sahay, ang ato lang makita, ang say mawa nato. Pero nalimot kung say atong maangkon. Amen? Di ba ito nag-post sa Facebook? Tapos ito nga, magtiayon man to. Mingon siya, bahalag saging, basta loving. Mag-unsa man ang humay, kung magsigig away. Sakto po, no? Bahalag magmentanir og kamunggay, basta pamuyo hamugaway. Mag-unsa man ang adobo, kung magsigig lagubog. Pero nasa gipost ito, tumoy, mingon siya, ang mutuo pas mo. Luya pa doy. Bitaw mga igso, ano? Pagtahan. Amen? Kalihog. Unsa ba'y maangko nato? Kung hikalimtan nato ang kaugalingon? Unsa ba'y maangko nato? Kung mawadaan kitas atong kinabuhi? Ang tubag? Si Kristo. Kung andam kang mutahan, maangko nimo si Kristo. Amen? Amen. Bita mga igsoon, ina rago ni mo tapat, ina mutahan ka. You commit yourself to Christ. Amen? God is good. And all the time,
Unsay una? Magsakripisyo kita. Ikaduha, mutubos kita. Ikatulo, mutahan kita. Unta, diya sa pagsakripisyo, diya sa pagtubos, o diya sa pagtahan, atong matinuod og sa ulog ang Liberation Day. Amen? Pagsakripisyo ba ni Kristo, pag-ambit sa Diyos nun nga plano, pagtubos sa katawan, o pagtahan nga to sa Diyos. O dili na, ang mahitabo ha, dili na kabaligtaran. Kundili, magklaro na nato ang mensahe ni Kristo. Hinawag pa ito. Palihog, maninug ang tanan. Ato karon nga ihalad nga to sa Dios ang atong mga pangamuyo ug ang tubag nini atong pag-aawiton. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Martin Humuad, mga kaobispahan, o sa tanang inordinahan nga mapadayag unta ang gugma sa Dios ngadto sa uban, magampo kita sa Ginoo. Nangulo sa atong gobyerno dinhi sa atong probinsya gipanguluhan sa among pinangga nga Gobernador Henry Waminal, sa segundo distrito Ando Waminal, ilabi na sa among syudad dinhi sa Tangbo, gipanguluhan sa among yanong Mayor Ben Canama, Vice Tito Disina, sa tanang mga konsihales nga unta Ginoo imo silang giyahan sa kanunay, makapadayon sila sa ilang mga maayong mga plano. Magampo kita sa Ginoo. Niining among pagsaulog karon sa duha ka tuig nga milabay sa among kagawasan, isip tinuod nga tanggubanon, magpadayon unta ang Ginoo ang among kalipay diha sa pag-uban kanimo sa mga lakang ngadto sa madasigong pag-inambitay sa mayong gawi sa among pamilya ug mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Sa katawhan sa Dios, ilabi na diri sa atong syudad sa Tangbo, nga mahatagan unta og dugang puso og kaligdong diha sa pagpangalagad diha kanamo og sa mga katawhan, ilabi na ngadto sa kagawasan nga uhaw sa pagtagad og kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nangamatay, ilabi na kadtong wala na naghandom kanila nga sila mapasaylo na sa mga sala nga ilang nabuhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami pinaagi sa grasya sa imong Espiritu, aron makasugakod kami nga madasigon sa mga kasakitan niining kinabuhia, aron mahimo kaming angayan
sa kalipayng langit nun, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawat kini among
Igsoon magampo kita aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay. Aron ubos sa imong panalipod, dili unta mawala ang mga gihalad, kun dili moabot hinuon nganha sa mga gasa nga tunhay nga imong gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ihibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Ang ngayong matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ilabi na niining panahon sa pagkapanhaw kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ubusa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit kami nag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas o mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Martin ang Arzobispo, mga obispo ug sa tanang mga kaparian ug kining katawhan nga sa kanunay mapasalamaton kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malawmon nga mabanhaw sila ng tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan Ginoo, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ayang bana, uban sa tanang mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayoon ta sa atong Amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok ug kabalaka. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kamot ug ang himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw gahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig sa unay. Panagdait uban kaninyo. Mga higala, ang nabanhawng Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa dakong bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko ay mo kalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang kung mamaayo ako. So whatever you do,
It is not joy that makes us grateful. It is the gratitude that makes us joyful. Dili ang kalipay mo nakapahimo natong mapasalamaton. Kung dili ang atong pagpasalamat sa mga butang, mo naghimo ka natong malipayon sa kinabuhi. Our capacity to thank, our ability to be grateful depends on our ability to remember. So that 2 years ago, today, we remember, and in remembering, we give thanks. Sa ato nga paghandom, kita nagpasalamat. Magampo kita, Palihog sa pagtindog. o Ginoo, bantayi pinagi sa makanunayong gugma ang imong mga tinubos diha ni Kristo, aron ang naluwas pinagi sa pagpasakit sa imong anak, maglipay kanunay sa iyang pagkabanhaw, pinagi ni Kristo among Ginoo. Viva la libertad de la ciudad de Tangog. Viva gyud. Palihog mamunggo alang sa pahibalo pahinangmangto o mga pagpasalamat. Palihog sa paglingkod. Mga igsoon, may hapon ka na itong tanan! God is good! And all the time! Diri sa Tanggop! Diri sa Tanggop! Atong pakpakan ng Ginoo! Dako kay natong pagpasalamat ngadto sa atong labaw nga makagahom, atong Ginoo. Ilabi na gyud sa iyang mga instrumento nga naghatag karon og ginabuhi sa atong santos nga misa. Unahaw na ito pagpaila ang ato ang celebrant mao si Reverend Father Sandy Kumita gikan sa Santo Niño Parish, Santa Maria, Tangub City. Atong pakpakan inunsab celebrant ang tongkon celebrant gikan sa Holy Cross Parish, Orquita, Reverend Father Edgar Kanama. Of course, Reverend Father Dutch Warin gikan sa St. Mary's Chilugit sa seminaryan nga gikan ni siya sa Diocese of Pagadian City. Atong pakpakan Father Dutch. Reverend Father Danny Rodinas sa Holy Rosary Parish sa Macalibre Alto, Lupisain. Reverend Father Lawrence Christopher Barquez gikan sa St. Mary's Chilugit sa Seminary sa Diocese of Dipolo. Reverend Father Walter Patian gikan sa St. Mary's Chilugit sa Seminaryan gikan sa Diocese of Iligan. Salamat kay Father. Reverend Father Romel Rodinas gikan sa St. Michael Parish, Tangub. Reverend Father Tistoni Gonzaga gikan sa San Antonio Abad Parish sa Labo, Osamis. O sa tanan natong mga lay ministers nga sa Tangub, sa ato ang Knights of the Altar, salamat usab sa ato ang grupo sa choir sa TCGC o tanan-tanan nga adya diri karon. Daghan kayong salamat, atong pakpakan ang atong pagsatag sa kagaling alang sa pagpadayon palihog manindog ang tanan alang sa pagampo ni Senyor San Miguel. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa panggubatan. Ikaw ang among panagang batok sa malimong kadautan sa yawa. Padunga siya pinagi sa gahom sa Dios. Papaubsanon kaming nagahanyog kanimo. O prinsipe sa tanang kasunduluan sa langit, nga imo talibandon sa impreno sa Satanas, uban sa iyong mga dautang espiritu nga naglibot sa kalibutan, aron sa pagbukas sa mga kalag. Amen.
Human sa panalangin, akong gihangyo ang mga kaparian para sa picture taking. Human ni ini padayon ang motorcade mero dire na ta. Dire na wa na yung motorcade balik para gihago na sila. Gihangyo ko ang mga kauban kong kaparian sa pagpanalangin uban kanako. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa ngatanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong hapon kanatong tanan. Viva la libertad de la ciudad de Tango. Viva! Hinay nako kay makurat